Mayong Sir. buntag na ba si Maudia Mark? Buntag na sir, mga alas 5 sa buntag sir Dre sa amo Kumusta? Sila siguro. Ni agi hapon nag-antos gyapon gusto magagwapo liwat nimo. Kaduha ka nimo sir. Ay mo lagi. Oh, unsa mi ato? Unsa mi Ah, akong ah, maalagad? siguro kung pamina nimo sir, dugay-dugay na si pamina ba. So, na-mention Mo. purgatory. I think, nindot siya nga discussion ng, purgatory. Mm. Sa ako lang, I just Sige mo. wanna share lang ta Sige. sa kuan ba kay Yeah. halata naman kayo lahi gid tag kuan. Lahi tag Yeah, pagsabot but lahi kita og tawag pagsabot. Yeah. Tinuod. lahi tag kanang pagtuo ba. But for the sake of the truth, so discuss ta. Yeah. So mga tanaw sir, sir, a- asa or unsay asa naka-base galigid ang beliefs purgatory sa Roman Catholicism, sir? Number one, nakabase sa Biblia o tradisyon. Mhm. Particularly kanang sa kahustisya sa Ginoong Dios. Tungod Mhm. anang hustisya sa Ginoong Dios naa nang gitawag og purgatorio. Di ba? Psalm Mhm. chapter 7 verse 11, ang Dios usa man ka matarong nga maghukom, Mhm. silutan ug hukman niya kadtong mga tawo nga walay dapig-dapig ug tawag ining walay pihig-pihig Mhm. kung baga. So kung ang Ginoo, kung ang Dios hustisya, subuti pasabot silutan ni ang tawo agad sa kadako sa Mhm. sala nga iyang nahimo. Di na pwede mahitabo nga ang murder, ang tao nga naghimo og murder ipareho niya og sidot didto sa tao nga nakakawat lang og lubi sa silingan. Okay, sir. Okay. Mm. So base sa Biblia nagbase ni sa Macabeo, right? Kuan. Si Macabeo nag-offer og Usa pod na yeah. sa mga bases Usa. katong prayer. Yeah. Kaya ang mga Hudiyo manggod ilabi na kadtong mga Pariseo, di Mhm. ba? Ang mga Hudyo naaman na sila upat ka main sects. Na sila tawag ining Essenes, na Mhm. ay gitawag og Pharisees, na ay Sadducees ug Sadducees. katong isa. Mhm. Mhm. Upat upat na siya ka kuan. Then ang mga Sadducees kalaban kanila mga Pharisees. Kay Ah. ang mga Sadducees wala man sila magtuog pagkabanhaw. Mhm. Unya ang mga Pariseo nagtuo sila pagkabanhaw. Ug tungod ni ana nagtuo sila nga naa gyud separation of the body and soul. Yeah. So naay luna nga gibutangan ang mga kalag after the separation of the body and soul. So tungod ni ana moto sa Dos Macabeo naa sila faith Mhm. concerning sa prayer for the dead. O gibuhat po ng Kristo. O di ba basahon nimo ang St. John chapter 11 ni Aptos Mhm. Minterio nag-ampo pagkahuman ang kalainan lang kay gibanhaw niya sa Lazaro. Aha. So ang pangutan ako sir, so ang Roman Catholic ni-adapt sila sa doktrina coming from like Macabeo, which is a Jewish. We don't know kung unsa siya, Paresio ba yung belief or Sadduceo ba si Macabeo. Nakabalo ka na sir or Actually ang simbahang Katolika manggod, ang Christian Church usa siya ka Judeo-Christian religion. Buti yeah, pasabot na ay mga teachings sa mga Hudyo nga gi-Christianize. i-adapt. Mhm. I-adapt nila. Even kanang Biblia, tan-awon ng Biblia, di ba, ang Old Testament. Sa Jewish man na. Sa Mao Jew yun. man na siya ang tawag ng origin niya. Pero Mhm. gi-adapt siya, gikuha siya nga naman kay dili makompleto ang tawag ining revelation pag abot sa gitawag og New Testament kung wala tong shadow, di ba? Aha. Wala tong Yeah. salamin. Nya Sakto. ang fulfillment si Kristo man. So mo na nga tungod ni ana na ay mga teachings sa Jewish religion nga na-retain pero Christianized kumbaga. Apil na din Okay. na katong prayer for the dead. Okay, sakto. So, ang mga tanong sir, kanus man na formulate ang sa simbahan ang doktrina sa purgatorio gyud. Kay Ah, un- us- ah, kanus unsa man siya na formulate ba ang doktrina nga purgatorio na officialize na pa sa magistro na kanabay council kanus siya na formulate unsang tuiga. actually sa akong pagkabalo kung wala ko tawag ining masayop mga around 5th to 6th century ang pag-official gid niya. Mhm. Pero wa nagpasabot nga diha pa lang nagsugod. Kaya ang Aha. simbahang Katolika manggod basta oras og mo-declare mo nagdogma, Mhm. mo-deklara na og usa ka pagtulun-an nga Mhm. official nga tuuhan sa tanang mga Katoliko nga Mhm. mahimo siyang tawag ining binded ang tanang gitawag og Katoliko. Mhm. Iyahan nang i-proclaim tungod kay gitudlo na ng daan. Mhm. Mura ba og Santissima Trinidad
Mhm. Gidogma siya pagtungtong sa after the Council of Nicaea, First Council of Constantinople, and also the Council of Chalcedon. So diha Mhm. man na-formulate pagsakto ang Holy Trinity. Mhm. Pero wa nagpasabot nga diha pa nag-exist. So ang basis Okay. nila kadtong gitawag og teachings before pa nahitabo ang gitawag og council. Same gihapon sa purgatory. Yeah, sa akong na-research side niya ang purgatory or na finalize yun siya sa Council of Florence ug sa Council of Trent. So ang akong pangutana, ang kadto bang mga magtutuon ni Kristo in the Old Testament nga nangamatay o before pa sa doktrina nga purgatory nga na binding siya sa Council of Trent or Council of Florence dito nag-address ang kana dogma or doktrina, asa man to sila paingon dito gihapon ba sila purgatorio or aduna ba'y purgatorio adto nga panahon sa labi na sa Old Testament sila Abraham nga nangamatay, si Moses nga na namatay nga gali makita nato like sa Jude nga si Archangel Michael ug ang yawa nag-ilog sa kinsay magkuha sa lawas ni Moses. So akong pangutana or si Enoch nga gikayab gikuha nga to sa Mm. langit, di ba? Or si Elijah. So asa man to mga tawo nga nangamatay, niagi ba sila og diditso ba sila purgatorio wa sila nakakuan sa so unsa may mo ni akong pangutana kay Actually, ang explicit nga presentation concerning purgatory sa ko ang giingon, ang formulation ulahi na. Nga yes. naman kay Oh, sa butana. mo na kong giingon nga ang trabaho sa Iglesia Katolika Apostolika Romana igo lang siya mo formulate. Dili siya Mhm. pwede mag-invent og teaching, di siya pwede mag-invent og Confirm, yeah, doktrina. confirmation Kung sa unsa to doktrina. iyang i-reaffirm. Mao na Okay. ang gamit sa pagdogma, i-reaffirm na reaffirmation. So, Yes. buot pasabot before na siya mohimo og tawag ang reaffirmation, tan-awon sa niya ang teaching kung gitudlo ba ni sa first, second, and third century. So the Okay. fact na gi-reaffirm sa 6th, 5th, 6th ug katong giingon nimo pag-abot sa Council of Trent. The fact na Ah, iyang gi-reaffirm buti pasabot gitudlo siya from the first, second, and third century. So karon ang imong question mark kay katong mga propeta kaniadto niagi pa ba sila og tawag ining purgatorio? Actually, ang mga propeta kaniadto nga nangamatay, naman sila mga damage sa ilang mga sala, gibutang sila sa limbus of the fathers. Gitawag okay. na sa Latin og limbus patrum. Mo nang sa 1 Peter chapter 3 verse 19. Kanang giingon ni tawag ini ni San Pedro nga sa pagkamatay ni Ginoong Jesucristo diya sa tawhanon niyang kahimtang miadto siya Mhm. sa mga kalag sa mga espiritu o niadto sa kinadamo og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. So kadto Sa mga Jude, sa kalaga, Jude, sa Jude. First Peter, First Peter o sa First Jude po Peter yan. 3:19. Oh, yeah, oh, Ah, First Peter. ah, First Peter. So kanang maong lugar ra gitawag na sa simbahang Katolika og limbus of the fathers. Subot pasabot kanang nga panahon dili pa man So, abri ang langit. so Sirado pa limbus man of kay the wa man mo anes Kristo. so limbus Ah, of the fathers lahi na siya sa gitawag og purgatory. yes, lahi na kay ang limbus of the fathers kuan man siya wala man siya suffering. Wala Okay. siya suffering. Ang limbus of the fathers natural happiness ang naa didto. Pero ang wala sa Mhm. ilaha didto kay di nila makita ang Ginoong Dios naong sa naong. And according po sa mga fathers, ang kahimtang nila kung unsa sila pagkamatay, kung gidunggab sila, ang didto po Ah, naa si dinunggaban ingon ana ba? Na kay wa okay. pa man sila kailang Kristo. Di man sila ang passes para makasulod sila sa langit kinahanglan makaila sila sa manluluwas. Mo na nga ni si Kristo nagwali dito sa mga espiritu nga nabilanggo. O pinaagi niini according to Saint Paul, gibit-bit niya daw mga bihag padong dito sa langit. Ah, So ingon ana ang nitabo. So mo tong limbus of the fathers. Pero ang purgatory usa sa ka-temporal punishment. Kanang giingon ni kay Saint Matthew chapter 5 verse 26 ingon niya nga bilangguon ka didto hangtod kabayran mo ang imong salaod. mhm. So buti So mao po na pasabot akong ang yeah, ang makalag na naa didto ang ilahang tawag ining ang ilahang mga nahimo nga butang damyo sa ilahang mga sala didto nila bayaran. mhm. Ingon ana So mao na akong ingon ana pangutana Mark. sir. So ang lain pa no, mo tipas ako ni gamay sa akong pangutana. So na-mention Sige. po ganina ni Lazarus sa gi-explain ni Diyos itong si Lazarus ug itong dato pod nga namatay. Mm, Pagkamatay mm. sa datong Lazaro, si 16, Luke Lazaro chapter nandun siya 16. sa Abraham Bosom, paradise ba or Mm, yeah.
nga ang dato sa hadis. So kung tanaw na to, ang hadis ba ug purgatorio parehas ra ba sa doktrina sa Roman Catholic Dili. nga lugar or dili? Okay. Ah, sambingay maguna. Ang katong Yeah, ang kung bosom of Abraham, according sa mga great interpreters sa balaang kasulatan, refer na sa langit. Kinalaman itong himaya. Katong tawag ining hadis, kalayo, antos ang tawag ining dato, referring to dito sa impyerno. Nya ang Okay. question, asa man dito ang purgatorio? Oh. Ah, According gyapon sa mga fathers, katong giingon ni Abraham ba nga dili mi makaadto nimo dinha kay na ay bungaw nga nag-ulang kanato. may kasam. Nya ingon pa sa mga fathers nga ang purgatory mao na siya ang middle state. Mhm. Okay. Na asus tunga. So, ang purgatory, sir, ang pangutana, para ba ni sa mga chosen elect sa Ginoo, mga Kristohanon, or para ni sa mga unbelievers, sa mga dili Kristohanon? Kay sa ang statement purgatory, of faith sa Catholic, sa Roman Catholic sa Church, right? Nga ang purgatory, it's a mediatory place reserved for the mga righteous nga kinahanglan purify pa kay ang ilahang mga sala dili pa holy gid sila nga tinud-anay nga holy makasud sa langit. So with regards to that, mag-quote ko mga Dilimart. ano, Kana mga sige. naa sa purgatory, mga holy persons na sila. Mhm. Ngano man kay tanang naa sa purgatory wa ni kay gayon ng impyerno. Kanang Mhm. pangunahuna sa uban nga maimpyerno pa kang nasa no, dili na mao. Ang purgatory mo na kong giingon nga kanang mga kalag nga naa na giandam sila, gi-prepare na sila para sa langit. Unsa man Mhm. ang kahimtang na dito, gidauban gihapon sila. Ngano man kay naa sila mga damages sa sala nga ilang nahimo. Pero namatay sila nga naa sila grasya sa Dios. Mhm. So Mubali lang gamay. murabag ang Oo. Uchi lang basehan sa murabag ba kanang 1 Corinthians, no? Sa 1 Corinthians. sa 1 Corinthians Ang 3:15? Yeah. oo nga kanang pero sa context ana Pan sir, sa context dira kung sa ako lang pong pagbasa pagsabot ba. Ang context lang gi-mention ni Apostle Paul sa Corinthians is not about purging the souls but rather purging our works implied. and fire. Kasi kung mo interpret na nato nga literal na dira nga purging fire, ang kanang gold din ha, ang kanang hay din ha nga gi-mention po the same text, dili man gina literal nga bulawan, dili po na literal nga hay, kun dili mga figures of speech siya Yeah. ba. So sa ako Muna lang akong pong ingon pagsabot, implied. Muna akong implication implied siya. Pero ang kahimtang sa pag-antos naa. Ang Mhm. kahimtang sa pag-antos. Ito ni Christ nga, bilangguon ka dito hangtod kabayran mo ang imong salaod. And according sa tawag ng great interpreter sa 1st and 2nd and 3rd century, kanang gisulat ni Saint Paul, referring na sa laing kalibutan. Mhm. Nga diin ang kalag-ulayon. Isaiah chapter 2 verse 2 kung ako masayo. Mhm. Chapter 2 verse 2 nga ulayon sa dito. Dauban sa dito Mhm. hangtod nga makasulod sila sa gitna og langit. Pero ang kana magong tawag ining purgatory, murabag nakautang ko nimo og sige laing tawag isa. Yeah, nakautang ko nimo Mhm. og 1 million pesos. Aha. Nakautang ko nimo og 1 million pesos. Unya, wa man ako na nabayari. Mhm. Nangayo og pasaylo nimo Mart. Nya kay Aha. buotan man kay ka. Naaman nimo ang unfathomable mercy. Mhm. Dingon ka sa kuha, walay problema. Gipasaylo ta Aha. ka sa imong salaod. Mhm. Pero unsa may sumpay? Dili na tanan? Dili mo jud kag pero bayari to imong damyos. Mhm. Bayari na imong damage. Kay walay Mhm. hustisya nga mahitabo kung di mo bayaran ang imong damage. Mhm. Murabag nakapatay ko for example, nangayo ko pasaylo sa pamilya sa ako ang gipatay. Ningon tong pamilya, gipasaylo na ka. Pero ang question ana karon, kuto ba dito? Dili. After nga gipasaylo ko sa pamilya, presuhon pa ko. Ngano man kay naa ko'y damage Mhm. nga gihimo. Same pod. Mhm. Sa sala Mhm. nga atong nahimo. Every sin naa gyud siya damage na katugbang. Unya Mhm. kanang sin ang makapawalaan na ang guilt, ang makapawalaan na ang Dios ra. Mhm. Siya ra ang tawag na makasumpay sa atong relasyon dito niya. In what way? By way of His graces. So Mhm. kanang grasya nga atong madawat mo na makapasumpay. Pero naay damage. So kanang damage kita ang mubayad. Lain pa example, kanang tawag ining
Di ba si Kristo namatay sa krus, giluwas kita sa kamatayon. Di ba? Di ba? Aha. Mao man na sa balang kasulatan. Ang question, di na ba ta mamatay? Aha. Patay gihapon ta. Unsa man ang kamatay ang gisgutan, refer na sa kinabuhi atubangan sa Dios. Pero anong mamatay man ta kay mao na ang ato ang bayaran nga damage. Aha. Katong unang gihimo sa tong unang ginikanan, Adan ug Eva. Tanang tao mubayad ana nga damage. Aha. So maupod na every sin na ay damage. Kung mamatay ko, nga nakadawat ko sa grasya, sa kamatayon ni Ginoong Jesucristo, o nya na ako'y sala, nya wa na ko mabayari ang damage samtang buhi pa ko, dito na ko nabayaran sa purgatorio. So mo na sir ang usa sa si tawag niya objection, right? Or like, you know, sa lighter perspective, like kay ang nagbayad sa sala sa akong sala o sa sala sa mga tao, makita na sa 1 John 2:2 that si Jesus Christ is the propitiation of our sins, not just for our sins but for the sins of the whole world. Unya sa Hebrews po Yeah. gingon dito nga si Kristo namatay kausala once and for all. So makita na to Yeah. ang nagbayad sa sala sa mga tao, si Hesus Kristo, unya yan ang gibuhat 2,000 years ago. He died once and for all for the forgiveness of our sins. That there is no remission of blood, there's no forgiveness of sins. So para nako, we cannot pay for our sins, right? Galing dito sa Colossians 2:13 na God forgive us from all our sin. Ingon po sa 1 John 1:9 na if we confess our sins, He's faithful and just to forgive us and to cleanse us from all our unrighteousness. So, kano Yeah. sa mga nagbuhat sa Ginoo, pinagi niya sa iyang suffering servant sa Isaiah 53. Unya kani Agree. so yeah, so kani in the same book sa 2 Corinthians 5:6-8 ningon si Apostle Paul nga therefore we are always confident knowing that whilst we are at home in the body we are absent from the Lord, for we walk by faith not by sight. We are confident, I say, and willing rather to be absent from the body and to be present with the Lord. So ingon si Apostle Paul the same book nga sa dihang napos kalibutan absent sa Ginoo, present sa atong lawas, pero sa dihang mamatay ta, we go directly in the presence of the Lord. Unya sa Catholic Catechism, sir, number 1030, I don't know kung ma-verify nimo, pero sa Catholic Catechism number 1030 ingon dito nga all who die in God's grace and friendship. I think before pa ni sa kuan siguro sa Council of Florence or ano yung pronunciation, all who die in God's grace and friendship but still imperfectly purified are indeed assured of their eternal salvation. But after death, they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. The church gives the name purgatory to this final purification of the elect. So murag mo na objection ako ba? So ingon ka ganina nga kanang naa sa purgatory, mga holy na mga balaan na. Pero ingon diri nga Yeah. it has to achieve holiness pa, necessary to enter the joy of heaven. So sa to pa dili pa gid sa balaan. So balaanon pa sila Perfection sa mo na certification. ano yun sa Mark, diri achieve the holiness yeah. necessary. So Mo na holiness, na siya ang so perfection. Mark, okay, mo na siya ang perfection kumbaga. Buti okay. pasabot tanang mga kana bitawng tanang mga lama, tanang Mhm. mga stain sa ato ang gitawag og kalag nga ato ang gibalon papaso na ngano man kay sako nang giingon wala koy supak adto mga text nga imuhang tawag ining gi-present nga ang Mhm. Dios lang ang makapauli nato ilabi Oo, na ang so, kamatayon na Ginoong Jesucristo. pero Mo na kanang kung giingon ganina nga pagtuo sa mao na siya mga ang guilt. early pagtuo sa mga early church, sir, like si Polycarp, even writing origin ngayon sila nga to be kanang sadhang mamatay ta ditso inigmata nato ang atong makita ang presensya dayon sa Ginoo, nakita sa presensya sa Ginoo sa langit. So unsa may kay mo bitaw Kung sa naa mo to ni sa ako state of grace, mo na sa Mark, historically. kung Oo. naa to sa state, Mark, kung naa to sa state of grace og nabayra nato pinaagos ng pag-antos aning kinabuhi ang mga damages sa ato ang mga sala. Mhm. Remember, ang gihatag lang sa atua sa Dios, ang gihatag lang sa atua sa Dios ang grasya sa kinabuhi sa ato ang gitawag og kalag nga mahiuli ta didto niya. Aha. So, masanctify ang ato ang gitawag og kalag kung makadawat ta sa iyahang graces. Aha. Pero naa may damages sa ato ang mga sala, di man pwede nga ang grasya mo imubayad, no. Kay ang grasya maori mo pasiguli nato sa relasyon nato ngadto sa Dios. Di ta patay sa iyang atubangan.
Dili man ang tawag ini ang Dios may naghimo sa atong kasalanan, kita may naghimo. So kita mismo ang mubayad, dili tungod kay aron ta maluwas, kung dili aron i-purify pud nato atong kaugalingon para angayanta hingpita nga magbitbit sa grasya at tubangan sa Dios. Mhm. So ingon ana ba, kato akong example nga ganina ba, why makauli ana kanang ato ang kaluwasan sa Dios, ang Dios ra katong Mhm. kamatayon ni Kristo, pero naatay damage kay every sin naa na siya katubang nga damage. Mhm. So kadtong sala giwagtang to. Mhm. Atubang tas Ginoong Dios o buhi ta niya. Sa tubangan Mhm. niya pero naman tay damage. Na Mhm. may damyos. So unsa Mhm. na tong damyos? So Mhm. kanang gitawag og damage dili mas Kristo pwede mo bayad ana. Mhm. Sama ba atong giingon ba nga Okay. di ta mamatay? Di ba? Di ba? Aha. Sige. Padayon. So, mo na objection sir. So kanus man day ang atong pagkabalaan. So ang sa to pang atong kaluwasan diri sa kalibutan, mag-agad pagyapon na day, mag-agad pa na nga hindi ka matay na to, muagi patag purgatorio tanan niya. Didto pa na Not necessarily. Dili ingon ana ang teaching so, Katoliko ba? kay kung Ani, sa akong pagsabot sa grasya, di ba? Ang grasya, I don't know, correct me if I'm wrong, di ba? Pero ang pagsabot na sa grasya, gikan sa Griego nga panulungan niya, charis, unmerited, charis. unmerited favor. So, Yeah. dili gid siya, kung mo na yun sa Efeso 2:8-9 na, for by grace you have been saved through faith. Yeah. This is not of yourself, so Mm. that no one can boast. This is the gift Correct. from God, right? So, ang Mm. grasya, Mo na kung unmerited gigingon na. favor, Ah. gibubo sa Ginoo ngadto sa tanan na mga tawo nga makasasala, unya gasa kini sa Dios. So mahitabo ni madawat ni nato sa diha nga buhi pa ta. Kay gali Yeah. Then diha nato ma-experience, ma-receive, madawat nato ang grasya sa Ginoo sa buhi pa ta. Kay ingon pud sa Hebrehanon gyapon siya nga, for man is Mart. destined to die Mart. once, then after that is judgment. Ang question na nagkaroon, unsa to siya pagdawat? Mhm. Kay ana magud na naay gasa ang Ginoong Dios sa tao nga mao tong grasya. Mhm. Grasya man katong kamatay ni Kristo, tong dugo ni Kristo. Nga Mhm. mao'y makapasumpay nato kita nga naputol tungod sa sala, walaon ni ang sala para masumpay pagbalik ang atong relasyon. Dili na Mhm. atong binuhat. Man naging sa Ephesians chapter 2. Dili man atong binuhatan. Mhm. Binuhatan na sa Dios nga para mauli ta didto niya o gi-offer niya ni sa tao. Ang question, anus ana madawat? Mhm. Dili man pwede nga bulingkod Pwede lang nga. kung ingon lang ko nga gidawat na nako ng grasya, no. Naay Mhm. gisugo ang balang kasulatan ana. Anus Asa ani man mo na tawag kining asa man sir, madawat. asa mabasa to sa kasulatan ang the time of kuan ma-receive na to ang grace. By way of baptism. Okay. Si Kristo gisulob. Aha. By way of tawag ining confirmation. By way Mhm. of Holy Eucharist kanang ingon niya, this is my body, this is my blood. Nya pagkahuman, pagtawag ina makasalata mo, duot ta sa iyahang mga ministro, mangumpisal ta. Madawat na to ang iyahang grasya. Mhm. Mao man na ang tawag ini pamaagi niya nga madawat ato ang graces. Pero Mhm. kung mingon ta mulingkod lang tayo, nagtuo lang ko, matikal ilan sa yawa og maon. Di ba? Pero ang point nako ani Mart ba? Sa mga Katoliko, madawat na mo ang graces ni Kristo kadtong katubitong kanabitong gihatag. Madawat na mo ang grace ni Kristo katong kamatayon sa krus by way of the sacraments. So pag madawat na mo na amuan ang ampingan through good works. Kay kung di na mo na si ampingan mawala man na, mabuti ingon si Christ nga ang mopadayon og mulahutay maluwas apan ang dili silutan. So but Mhm. pasabot kung madawat na lang mo ang grasya, ganang magbuhat mig maayo kay naapat yung mga damages. Kadtong mga corporal and spiritual works of mercy nga kinahanglang buhaton, maotoy mo delete, muwala, muwagtang sa gitawag og mga damages sa sala nga ako ang nahimo. Okay. So, So, pag mamatay ko, Animart, pag mamatay ko, na ako'y grasya at ubangan sa Ginoong Dios, nakadawat ko sa iyang kamatayon, gibayran pagyud nako ang ako ang tawag ining damyos samtang buhi pa ko diretso kong langit. So ang pangutanan Pero ako sir, kung so dili ba na mag-imply nga kayo sa imong term ay gamit ba gibayran sa Ginoo, gibayran pag yun nimo. So dili ba na mag-imply nga ang sakripisyo sa Ginoo ngadto sa cross kulang pag yun day. So kinahanglan pag participation nato ng mga tao nga ang gibayad sa cross ang pagula sa dugo kulang pa to. Wala pang play part nga wala ako po ning bayran ako. dili Murag na ba kay sa dili akong dili pagsabot wala na sa imong kuan. Dili ba na mo yeah, imply ana dili ka no
Okay. dili siya mahitabo nga mingon ana Remart. Nga naman pinakauna kompleto na tong kamatayon Kristo, pero ang saad sa Ginoo nga mabuhi ta sa iyang atubangan. Pero naman Sir, sa kunang ingon naa damage, dili man ang Dios mo bayis tong damage. mhm. Murabag ka ng akong balik ko na biblical nga ako ang tawag yun ni example. Sige, sige. Giluwas ta ni Kristo sa kamatayon, ang question di na ba ta mamatay? Mhm. Mao man ang question. Giluwas ta ni Kristo sa kamatayon, di na ba Mao ta na mamatay? ang tubag ana sir ingon to si Jesus sa John 10:25 or 11:25 ato nga sa dihang padung siya dito sa kamatayon ni Lazaro ingon siya nga si Mary ba to si Martha ang giingnan nga if you believe in me even though you die you will live, di ba? Mo na ingon nito. So ang gitunga na Pero di ang question na nganong mamatay pa ko? ang Nganong mamatay ang, pa ko? ang kamatayon good sir is di man na cessation, di ba? Sa definition na to sa death is not cessation of Yeah. existence Pero but rather ang point is separation nganong of mamatay body soul? separation of our spirit or soul from our body, right? Pero So ngano ang question nganong mahitabo man nato? Kung tungod kay tawag ining kumpleto na to, kung sa kuan pa ba package na to ba, apil ang damage gibayran na. oh kung ang atong pagsabot na, sir, is not just talking about like I think physical death, right? But rather ang gisulti sa Ginoo nga salvation nato is Di like eternal or spiritual kumpleto na death. magha. Remart, ang tawag Um, ang ato ang point is, ang ato ang point din is kumpleto naman kaha. Ang point mm, nako is naatay cooperation sa mm. kaluwasan nga himuon ni Kristo. No sir, ang So kamatayon katong sir. gibuhat sa unang ginikanan Adan ug Eva, ang consequence adto, ang damage adto kining ato ang physical death. Mhm. So buti pa sabot Pero teaching sa balaang kasulatan, pagtulunan sa balaang kasulatan nga every sin there is damage. mhm. So Tama. katong So mo sin na gibayran sa ang Dios Ginoo. rang ang no no ang Kay Dios ray makahimo ana, bawag tang ana, pero kita mi di naghimo ba ng damage. di ba sir ang pagkamatay sa Ginoo mo bitaw na nga namatay ang Ginoo unya sa ikatulong nga adlaw nabanhaw siya aron pagbuntog ug pagbayad sa ato ang pinakadako nga problema which is sin, Satan ang death. So ang kamatayon mo Pero ang buntog sa damage, Ginoo. Kay kita ang dili man question ta ang makabayad damage, makabuntog sa tinuod na. Pero ang ang question ang iba, damage. I think the greatest kung tanaw to ang greatest damage nato sa sala, di ba? I think it's ang relationship nato sa Ginoo nga bala ni Ginoo kita masala nga tao. Ang damage diya is that na Walay disconnect hustisya ang Ginoong Dios ana ko ingon na, ana atong panabot Mark. no I think ang justice sa Ginoo is that gibubo sa Ginoo Walay yang hustisya Mark. di sa Romans sir ingon da let me speak right sa ang justice sa Ginoo, ang wrath sa Ginoo, wala niya gibubo sa mga tao, wala niya dito niya gibubo ngadto sa iyang kaugalingong anak. Makita na to sa Romans 1, nga the wrath of God iya kanang gi-pour out unto si Jesus Christ mo nagbear ngadto sa cross sa tanan nga sala sa mga tao. Mao bitaw na nga the Father during the time nga si Jesus Mo na magud namatay, ang condemnation Mark. Mark, wala siya kanang imong ni gilitok mo tong condemnation. Iyang yes, so mo gibitbit na ni Kristo. Pero so mo na ang it does not mean nga wa natay tawag anang bayaran nga mga damages kay naman tay mga damyos mosugot tag sa dili. so So kadtong even gani ang mga propeta sa kani city adto, sa city palabra sir sa katong last one of the seven words nga gi-mention ni Jesus ingon si Jesus dito nga tetelestai ni siya ng Greek nga phrase tetelestai. So kung imo na hubaron bisan sa mga Roman Catholic nga scholars ingon sa tetelestai Greek na ingon sa nga paid in full, it is finished, meaning there's no debt. Kay term na siya nga transactional term na sa una sa mga yeah, panahon nga unsa may referring na gibayad sa sa sin. ginoo paid in full, Katong it guilt is sa tao. finished, it is Katong guilt finished. sa tao. Kay ang guilt sa tao manggod nakasala sa Ginoong Dios mo na nakaputol. Unya Okay, ang full lang nga nakabalik ang katong kamatayon ni Kristo. Mo na kung yung ganina. okay. Mawagtang ang ato ang guilt kung naay grace. So sa to Nya pa ang katong ang gibayaran sa grasya mo tong Ginoo kamatayon. dili sin, Di ba may dili nawas sin, ko Mark? guilt lang. Kami nawas ko Okay, Mark. sige. No, Sige, no, no. sige. Sorry, Mao sorry, gani ang sorry. sin gani. Mo na siya ang sin. Pero Okay, katong tawag anang butang nga di kita ang makahimo, siya ang nibayad. okay. Siya ang tawag ining nisagot adto. Nga Like, unta maimpyerno ta. mhm, Unta mahiadto ta sa way katapusan gitong pag-antos tungod sa atong pagbuhat agyan sa iyang gitawag og kabubuton. so dili So, gud ta kanang nga ato sala. ang sin nga nahibulag ta niya, kanang sin nato nga nahibulag ta niya ang muulian na katong iyahang grasya. Mhm, Katong iyahang kamatayon. Pero ang question katong atong damage. Nga kita ang gahimo. mhm, mhm. Dili ba inustisya na nga siya gyapon atong pabayaron? Inustisya man na.
kita ang mubayad. Same sa mga nahitabo sa mga propeta kaniadto. Nga atubangan sa Dios luwa sila pero naa sila gitawag og gibayaran. O tanawa si David, ipasaylo siya sa Dios, full man to. Ang pagtawag ng pagpasaylo pero ngano namatay pa man ang iyang anak atong anak ni Bathsheba. Mamotoy bayad. Consequence. So ingon ana ba ang theology sa Katoliko, nga ang grasya madawat siya, ang grasya madawat katong kamatayan ni Kristo mao ti mo hiuli sa relasyon ngadto sa Dios ug dili na patay ang tao atubangan sa Dios. Pero naa mag-damage. Kana nga damage kita mo ba kita man nihimo. Dili man si Kristo ang nihimo, kita man ang nihimo. So kita ang mubayad sa maong gitawag damage. Same sa nahitabo ang Adan ug ang Eva. Tanang mga anak niya ang damage until now nagsuffer. Nagsuffer gyapon ang tao. So ang damage wala na apil sa pagbayad sa kamatayan ni Kristo ngadto sa cross. Mo na imong mo na imong implication. Yes, kay dili magud si Kristo ang nagbuhat adto. Kita magud ang nagbuhat. Ang gibayaran ni Kristo kadtong butang nga di nato mabuhat. Okay. Di man ta makabuhat nga atong maluwas tong ugalingon no. Dili oy. Mamatay mo si Kristo, without me you are nothing. Kung wala ko, So, wala mahimo. kani sir sa Romans basa sa Bible sir. Romans 6:10 ingon dira for the death that he died to sin once for all. But the life that he lives to God. Even so consider yourselves to be dead to sin but alive to God in Christ Jesus. So kunya ingon po dito buhay na kita sa Diyos. Wala naman tayo grasya. Pero di ba kanang Pero first phrase ba sa death lang tayo magsuot sa dito sa first phrase dito sa Romans 6 verse 10 for the death that he died to sin once for all. Yeah. So he died to sin once for all. Kausa para sa mata sa sin. So kung mo sin, na once for all. So unsa may mura siya dili kayo klaro like in base sa imong i-connect na og tribe sa imong damage wala pa nabayaran ang guilt of sin pero dili sa Romans ug sa uban pa makakot og mga line nga text unsa man mapag kung ingon magud og tawag ining full appeal ang ato ang gitawag damage ang wa na justisya ang Dios kung mao. Wa na justisya ang Dios. Di ba? Wa na may impierno og mauhon. Unsa man gibayaran ato mga taong nang impierno? Unsa man ilang gibayaran gawas nga wala nila gidawat ang grasya naa sila mga dagko nga mga damyos nga ilang gihimo sa ilang kaugalingon. Okay. So buti pa sa ang mga tao nga na impierno sir klaro man kay nga mga tao nga wala dito ni Jesucristo di ba sa John 3. Wait grasya. Dili lang kay tawag ino mo to wag dito grasya. Dili lang kay simpleng wa nito wag dito grasya sa kamatayong Kristo kay wa man lagi dawat. Gawas ana kay ang pundasyon ang pagtuo kay wa man sila gitawag pagtuo wa sila gidawat na grasya kay wa man sila gidawat na grasya mao lang mga impierno unya samot ng ilang binuhatan nga dagko ng mga sala mana bisan pa sa tuwa nga nagtuo ka kang Kristo pero pagkahuman wa nimo gidawat iyang grasya ma-impierno gihapon ka oy. Kaysa ko nang giingon ang kanang gitawag og grasya dili na ato iya man na ato nang dawaton. In what way? Sa mua mga Katoliko by way of sacraments pero namin mga damages. Di man nimo matangtang gud na ang guilt ug ang damage. Di man gid matangtang. Kay kung imong kang matangtang nimo na ang tawag ining damyo sa imuhang tawag ining mga sala so buti pasabot apil sa imuhang kabuang imong gihimo. Si Kristo pa imong pabayron. Dili oy. Dili pwede. Kita gyud mo bayad ana. Okay. Pero di ba sir sa John 1:14 nagisgod da dual nature sa Ginoo nga si Jesucristo mo siyang embodiment sa it's filled with grace and truth. So makita nato na sa John chapter 1 nga Jesus kalibutan, the word incarnate, iisip siya ang light sa kalibutan, siya ang kinabuhi sa kalibutan, nga ang tanan niya mutuo kaniya ang kalibutan wala nituo niya therefore didn't have the light of men. Pero si Jesus Christ as the light, he shine in the darkness. So kadtong tanan na nagtuo gihatagan niya og ingon pa niya gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. So siya mao ang more embodiment sa God, sa triune God, and he's filled with grace and truth. So para nako sa akong pagsabot, and this is like our belief, right? Sa atong pagdawat ni Kristo. Sa itong pag-receive sa Ginoo, right? We receive the full extent of the grace
and mercy of God through Jesus Christ. Yeah, So mo na wala mo na problema. akong yeah. Unsa So may ang question na unsay gitambalan sa grasya? ang Unsay atong gitambalan sa mga grasya? sala sa Colossians 2:13 Mga sala? nga all our sins have been forgiven. All our sins have been forgiven. So past, Oh, present, then and future sins. Yeah. So then there's no how like yeah, there's no the how about the damages? Kay again every sin there's damage. Katong sin di yeah. pasaylo, why supak? How about the damage? Apil lang damage, sir. Kay Wala may gusto din ng dili apil ang damage. Sin ang dili dili gibayaran. okay. Dili Mark. Of course, Wala yung problema sa sin is the root. Ang damage is just like the effects, the yeah. result, right? Ang question Diba? unsay gibayaran ni The Kristo? tanan. Di, ang question unsay gibayaran? Wala maging tanan. Ang gibayaran ang Oh. sin. Ang gibayaran ang sin. Kay mao man na ang pagputol sa tong relasyon ngadto sa Dios. Ang question ang damage. Mo na pinaka-root. Gani mo lagi sa ang tawag ining pinaka giayo ang tawag ining kwan. Giayo ang katong pinaka-cause. Mhm. Pinaka-cause sa tawag ining tanan nga namatay ang imong kalag nga mootong sin. Mhm. Mo to Tama. gialim. Ang question ang damage. So unsa may pasabot nimo sa damage, sir? Murabag kuan ba? Murabag ikaw ang Dios, Mark. Mhm. Ikaw ang Dios. Gipatay na ko akong tawag ini mga igsuon. For example, nangay og pasaylo nimo. Mhm. Nya kay mahigugmaon man kang Dios. Kani ha, example lang niya. Mhm. Mahigugmaon man kang Dios naa man kay unfathomable katong yung unfathomable mercy. Pasayloon ko nimo o dili. Mhm. Pasayloon. How about the damage? Di ko mapriso? Wala ko justisya o di ko mapiprisuhon. Pero di ba, sir, ang kung Ay, so sa to ba murag pasabot nimo sa damage is like murag connect nimo sa preso so murag ang purgatory is like murag gyapon siya impierno nga murag kay ingon ka naminaw ko nimo ganina nga ang kalayo sa impierno ug purgatorio parehar gihapon. So sa to pa According to St. Thomas Aquinas. yeah, According to St. Thomas Aquinas. Yeah. nakadunggo sa imo niya which is gi-refer sa niya which is early church father nato. Pero sa to pa mangutana na ang mga sumusunod sa Ginoo nga gigugma sa Ginoo nga giluwas sa Ginoo nga gipakamatyan sa Ginoo inigkamatay nila itambog yapon sila sa lugar nga dili impierno pero parehag ka initon sa impierno so murang gihukman yapon sila Ang kanindot mo sa purgatory kay di ka maimpierno. muli pero May maligawas ka na lugar. ang experience Kunya nagtimaan na di iya. Nagtimaan man gud na sa gugma o gusti sa Dios. mhm Kana man kung purgatorio, di ba kung yung ina, naga-based me sa hustisya sa Dios. Tungod anang hustisya sa Dios, silutan ang tao agad sa kadako. Sa salaog sa mga damyos nga iyahang nahimo. mhm So kung mamatay ko, ikaw ang Dios, grabe na akong gipatay nang lugos ko, nuno kog balay, ingon ko si Muha, Ginoong Dios pasaylo ako. Nago kay unfathomable mercy. Question. Di ba kun nimo pasayloon? Di ba Isaiah chapter 1 verse 18. Ingon pa sa Ginoong Dios, dali mo maghusay ta bisag unsa ka pula niyo sala ako nang papation. Di ba? So karon, pasaylo ko nimo, pag man na ang akong damage, kato akong ipangpatay unsaon to? okay kay Katong mo akong tawag mo na ipanglugos nako. Damage mo man to. ni ako mo ni ang kanang dako ginatong kalihan, sir, sa mga objection ako nga discuss ta kay ang amuam gud niya ako nga ang pagsabot ko doctrine ba is this like sa Bible and there's a 2 Corinthians 5:21 nga God made him Jesus who had no sin to be sin for us so that in him we might become the righteousness of God. So when it comes to like justice ba Wala yung gyud problema ana. Muna The nga point mga nako is about the damages and implementation of the justice of God. yeah, but it always Mo man ang punto. boils down to like imong pangutana nga the justice of God, right? Kay Yeah. kung tanawon ginato ang pagka-fair o pagka-just sa Ginoo, kita yung tanan men pero kita makasasala, Katoliko man ka, Hudiyo man ka, tanan kita kung tanaw na to ang hustisya ginato payon sa Ginoo ba, maimperno kita ang tanan tao. Mo bitaw na nga si Jesucristo gihatag sa Ginoo kay siya mo ni fulfill sa just requirements sa balaod sa Ginoo nga kung makasala ang tanaw na i-damage bayrang yun na tanan. Wala lain nga perfect na sacrifice. Wala lain nga perfect na sacrifice nga makahupaw sa hustisya sa Dios kung dili ang Yeah. dili na
Sa ako Tama na na, wala pagsabot sir when it comes to the Uy, justice of wala God ko na sukat ana. yeah. Wala So ko mo na ako wala ko explanation sukat nga ana. Yeah. ang damage o ang justice, ang wrath of God kung basa na to na nahupay rang na pinagi sa kamatayon sa iyang anak nga mo si Jesucristo kay siya ang ginang putli walay blemish nga Eh, wala pag-sacrifice para pagbayad sa ay lang sa among lang nga among doktrina sir ba si mm, Jesucristo ang kamatayon ni si Kristo ang iyang dugo mo'y nakapagbayad sa gahom sa sala, the power of sin, the yeah. penalty of sin, the penalty of sin which is death, and also the presence of sin. Ang kamatayan lagi ni Jesucristo mo nagbayad sa power, the penalty of sin which is death ug mga damage sa sin, and also the presence of sin. Someday mga kamatayan nato mo na nga will be present with the Lord. Dili tungod sa atong kabalaan, kun dili sa kabalaan sa Ginoong Jesucristo ug sa balang Espiritu Santo nga nikunsa diri sa kalibutan aron pagpamuyo ug pagbalaan sa iyang katawhan. Mo na ang work sa Holy Spirit is si Jesus Christ through Romans 5:8 niya. Now therefore there's no more condemnation to those who believe in the Lord Jesus Christ, and also those who believe in Jesus Christ will be justified and also sanctified by the Holy Spirit. And then when we die, then we will reach glorification. So Eh, mo na ako objection sa doctrine of purgatory kay sa akong di pagbasa ang sa Bible. yeah. Ang Yeah. samo apod remark tan-aw nato ang interpretation according sa Jewish tawag ining Tradition. context. Kung tan-aw Okay. nato ang balaang kasulatan, kung nakabantay ka, every time nga makasala sila, mag-offer sila og sacrifice. Di ba? Yes. So katong ilang sacrifice, mao to ang tawag ining kung sa kuan pa ba, kana bitang magbayad sa ilahang mga sala. Kung atong tan-aw ng Old Testament ha. Then Yes. after nga mag-offer sila og sacrifice, kutob lang mo didto? No. Ila hatong pangbayaran ang mga damages. Mhm. Tanawa tong dato nga nangutana kang Ginoong Hesus, "Unsa ako pagsunod nimo?" Oh, Mhm. tawag ining tuman na ang mga sugo. Ug gituman naman ako na. Kung buto na naon sa ilang panahon, sa wa pa namatay si Kristo, ang Except sa usa. perfection and sanctification, Except sa isa. ang perfection ug sanctification at that time kanang pagsunod sa balaod. Mo to yung requirements gihatod ni Kristo niya. Nya Mhm. pagka unsa may sunod gitubag Kristo niya. Biyae ang tawag ining imong kabtangan ibaligya, ihatag sa mga Tapos. kabos unya sunod nako. So Mhm. buti pasabot kadtong mga butang nga nasayod si Kristo nga mao ni damyo sa iyang mga sala, iyang pabuy-an. Kisa Mhm. man ang ubayad dili si Kristo. Kadtong tawag ining dato, di ba? Aha. So ang konteksto sa mga Hudyo sa pagsulti na concerning sa hustisya o grasya sa Ginoong Dios, ang iuli lamang kadtong ato ang relasyon ngadto sa Dios nga dili mahimo sa tao. Mo nang Mhm. niani si Ginoong Kristo kay para ang tawag ining relasyon mahiuli kay naputol na tungod sa sala. Mhm. So karon, mo ba to nga Ephesians chapter 2 verse 8, way makahimo ana gawa sa Ginoong Dios. Tama Yes. to, wa ko'y supak adto nga ang Dios ra ang tawag ining makahimo. Pero ang question ana kadtong damage. O ba to ang Mhm. pangutana, kanang damage kay ang Dios di gina mawagtang ang kamatuoran nga ang Dios hustisya. So kung Mhm. ang Dios hustisya, gipasaylo na ka sa imong tawag ini mga sala perfectly and fully, gipasaylo na ka, pero naman kay bit-bit nga ikaw ang naghimo. So Yes. kadtong butang nga di nimo mahimo, ang Dios mo ni ako. 'Di ba? Ang butang nga di nimo mahimo nga iuli nimo imong kaugalingon sa Dios kay di man ka manluluwas, siya ang miako fully. Nya pagkahuman sumpay na ang imong relasyon, wala si bisan kinsang tawo makasumpay ana ang Dios ra. Mao Pero gyud. ang question, ang damage nga imong gibitbit. Yeah. Kaya kung di nimo to bayaran, ang Dios di na hustisya. Kung di to nimo bayaran. Well, mo sir, So mo na ang point. dihara gid ta batawa sa paki sa kanang term nga kuan ba sa damage kay sa like ito sa among doktrina sa church and also sa among pagbasa sa Bible pod nga ang kamatayan ni Kristo, you know, he paid not just the penalty but the presence and the power of sin. Kay in-mention ka sa Old Testament no, sa Hebrews 10:11 mo bitaw gi-mention da Hebrews 10:11 ingon diha nga every priest stands daily ministering and offering time after time the same sacrifices mo na gi-mention mo sa una na sila grain offerings and offering which can never take away sins. Di ba? Ingon na dili na makatangtang Yeah. ingon na sa Hebrews Mm, 10:11 which can never take away mm, sins. But he, Jesus, having offered one sacrifice for sins for all time, sat down at the right hand of God, waiting from that time onward until his enemies he made a footstool for his feet. For by one offering he has perfected
for all time those who were sanctified. So unsa pa sa muna, he has perfected, he has made holy, right? Balaw basa sir, Di, confirm lang sa Bisaya nya. di, Ingon na Mart, sir Mart, sa Mart, Mart. kani sir, patuwa sa one verse lang, one verse. Padayon ako sa Hebrews 10 Sige, verse sige. 17 ingon siya. He then says, Jesus said, and their sins and their Mm, lawless deeds I will mm. remember no more. Now, Yeah. where there is Then, forgiveness of these things, there is no mm, longer any offering for sin. So, ingon sa yeah. Ginoong Hesus, now, where there is forgiveness of these things, there is no longer any offering for sin. So, sa to pag Mao na perfect na siya sa Ginoo, condemnation. ipagbabalaan na, Di, dili ang ah, kuan dili Mart, kay forgiveness of sins man sir. So, matuog na to, mao cover gan na tanan lagi, nga lagi. ang penalty, ang No, no, no. damage sa sala, Oh, ang wala, wala presensya, gigingon ang ni dahog penalty, sa Mart. sala, ang Ano, dili wag dili gigingon nga ng damage, Mart. Mart. ingon diri kay Ani, Mart, ani, nag-quote Mart. man ka sa Old Testament, di ba? Nga ilang Mart, pamaagi para pagkuan sa sala. So ako lang gikuan basa sa Hebrews lagi. 10:11. Yeah, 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 11 yeah. verse to Aya, 18. ani, Mart ba? Kanang So wala gitawag akong og objection, sin, sir. naa gyud Wala ay akong katugbang penalty. Di kanang damage sin man yun. gud, Yeah. naa gyud ay katugbang nga penalty. O Yes. kana nga gitawag og penalty, ang imong bayang din na duha na ang guilt ug ang imong damage. Mhm. Di ba? Diya sa Yeah. penalty. Mo ba kung maimpierno ka, dili lang kay ang imuhang tawag ining nag-antos lang ka kung dili tungod sa imong dakong pagbasol kung baga nga wa nimo gidawat ang Ginoong Dios kanang grabe ang kalalom sa imong regret. Ngano man Ah, kay internally butang nga wa nimo gidawat katong grasya ni Kristo nga ni resulta nga di maimpierno ka. So karon, aha. ang nahitabo kanang giingon sa tawag ining Hebrews wa koy problema ana. Ug dili na kung suko dili na tawag ining bitong issue para sa kuha. Ngano man kay referring na didto sa pag-uli sa tao ngadto sa Dios. Kaya kung di ta mahiuli ngadto sa Dios, sigurado na agid tay penalty of sin. Okay. Maimpierno gid ta. Ang damyos ana maimpierno gid ta. Damyos og ang imuhang tawag ining guilt. Pero kay nakadawat naman ta. Nakadawat na ta sa grasya. So wala na to di na makasarang tong mga offering sa mga audio kaniadto. Nakadawat Ah, naman tang Kristo. Nakadawat na ko grasya, pero ang question, ang damage sa sala nga akong gihimo, si Kristo pa ba akong pabayaron? Kung si Kristo akong pabayaron, why justisya ang Dios ana? Di ba? di mo Why mo na justisya ang Dios? ang hustisya sa Diyos sir si Jesucristo ra pud mo ay nakabayad o naka-meet ba fully kay kita mga tao there's no way that we can satisfy the justice of Mart, God Mart, kasi di kita makasala ko ta. magkasinabot, Mart. So mo lagi Ani mo ni Mart ba? objection lagi nako, mo ni objection Ah, lagi nako sir. ani ba? Alagi, gusto Oo. na ko tawag anong ipasabot ba? Ang point, dili ko mo question concerning sa buhat sa Dios sa kaluwasan sa tao. Yes. Kay ang Dios Okay. ra ang makabuhat ana. Which is Mhm. nagkauyon ta diha. Nga Mhm. ako di ko makaluwas sa akong kaugalingon, ikaw di ka kaluwas sa imong kaugalingon, di bisan kinsa di makaluwas. Mhm. Gawas ni Kristo nga ato ang manluluwas. Di ba? Mhm. Okay, karon. Kanang gitawag og kaluwasan nga gihatag ni Ginoong Jesucristo sa tao, mao na ang pag-uli sa ato ang kinabuhi. Mhm. Tagaan tag kinabuhi, di ba? Ingon sa balang ko sa gitagaan kitag bag-ong kinabuhi. Ngano man kay sa atubangan sa Dios patay ta tungod sa Mhm. sala nga ato ang gihimo. So katong butang nga di na to mahimo, si Kristo ang mi-provide ana. Mhm. Si Kristo ang mihatag. Unsa man to dito mahimo kanang ato ang ibalik ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Di man ta Mhm. makahimo ana. So sa diyang gihimo na ni Kristo, so angayan na ta. Kung Mhm. ato ang dawaton si Kristo, gihatagan tagkatungod nga mamahimong iyahang anak. Pero kay nagbabadlong manggihapon ta. Mhm. Makahimo manggihapon tagtawag ining sala. So katong mga sin nga akong gihimo, magipasaylo niya naman yung mga damage. So dili So na aon man to sir, si Kristo dili mo na mayroon? like Dili. purgatory na di na ang pagsabot nimo dahil sa na Kristohanon ta na apil ta sa simbahan di nakasala ta di man ako gitawag sa simbahan nga doctrine of repentance di ba mo na sa 1 John 1:9 ingon diha nga if we confess our sins he is faithful and just to forgive us and to purify us from all our unrighteousness. So kano sa man na mahitabo di ba sa inyo ha na confession sa pare kay sila may maghatag ito sa Walay Ginoo. So walay dili ka problema po sa na kuha part. concerning ana Mark. Okay. Di So lahi kana na. referring na dito sa tawag ini di na to mahimo. Kaysa Okay. sa ko nang ingon siya lagi ang mohimo ana. Okay. Siya ang mohimo ana, siya ang mutangtang, siya ang muuli sa relasyon, siya ang muhatag nato kinabuhi. Ang Mo question purify. ana karon kadtong damage. To gitagaan to ka example ba nga
Nakapatay ko, nakapanlugos ko, So, nakapanunog kog balay. so Kunya pasabot mo sa pagkahuman ikaw ang damage, Dios. pasabot mo sa damage Ikaw word, ang Dios niya. Nangayo ko nimo pasaylo, Mart. Di ba? venial Nangayo ko sin nimo or pasaylo. Ha? Ansa, Mart? venial sin nga kuan. Murag there are Dili, think another word nga damage ba kay unsa may do you have a dili, specific kanang sin nga kanang dili nimo kinahanglan bayaran nimo like di, I can may expound mo nimo ang damage kay ano nagsigag quote sa kanang kuan ba kay kanang ano nga namatay na ang napatay kana ka magong na. tawag ining damage. Di, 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 ang kana magong tawag ining damage, Mart. Mao na ang result ba sa Oo. sala nga imuhang tawag ining gihimo. So katong Yun. imuhang sala, napasaylo to. Hatag ang Dios og kuan adto. Hatag ang Dios og konswe kanang bitong kaluoy nimo adto. Og dili ko mo na, dili mo question, di ko mo question ana sa kaluoy. Pero katong mga damages nga imong gibungkag, Aha. mura bag tawag anang gipambuak na ko ng mga botilya diya sa tindahan. Nangayo og Mhm. pasalos tag iya, agi pasalo ko oy. Kay buutan maging tag iya. Pero ningon tag iya Mhm. nga, pero bayarin na imo ang nabuak. Mhm. Ana man na. So katong relasyon nako, ako ug ang tag-iya nauli. Wa si bisan kinsa makaulit og gawas tag-iya kay siya man diha man ko nakasala niya. Mhm. So but pasabot adto ang akong relasyon, okay nako. Nawala Mhm. na ako ang tawag ining kung sa pa ba sa laod ba kung baga atubangan niya. Pero katong Okay. damage, siya di pa meron na ato nga di man. Okay. Ora, salamat sa pa-explain sir. Ano ano? Nakasabot. At least natugkad Ah, ako, na-explain mo ang doktrina sa purgatory na ablihan po yeah. na una nga na ang kay honestly ma-mention ang purgatory within our circle ba, murag kuan din or close-minded din ba. So gusto lang Oh, yeah. matugkad kung unsa gid ang kanang nagagikan gid sa panpod sa inyo faith defender ma-explain gyud kay para dili lang may judgmental ba i-close lang Yeah. dayon di ba, no? Yeah. So Sa mo muna mga akong Katoliko, purpose na Mark, diri para ah, maka-discuss, yeah. yeah. Tinuod na. Sa mo Mm. mga Katoliko manggod, after manggod nga makadawat mi sa grasya, katong Ah, mga sakramento mo nang mubuhat mi og tawag ining mga maayo nganuman kay gawas nga mawagtang ang grasya kung magbuhat mi og tawag ining sala. Magbuhat mi og salaod ngadto sa Dios, di pa gyud namo mabayaran ang among mga damages. Mo ni resulta nga mo ni hinungdan nga naa mi kanang spiritual works of mercy and corporal works of mercy. mhm, Wala mi nibuhat aron maluwas mi, no. mhm, Nibuhat mi aron ampingan namo ang grasya sa kaluwasan nga naa namo. mhm, So, ang pinga na mo, gawas ana, amo ang gitangtang ang mga damages kay musukan pa ba, gibayra na ako. Kay ingon biya ng Ginoong Jesucristo nga si bisan kinsa nga nagahimo niini ngadto sa kung igsuon nga labing ubos, gihimo ninyo kini kanako. Subot mhm. pasabot, kung nibuhat mi og corporation of mercy, gipakaon na mo ang mga gigutom, gipakaon nato, gipainom nato ang mga gipang-uhaw. Ingon ana. Thanksgiving, So, pray gibuhat for ang the day. Kristo. Yeah. Yeah. And at the same time, katong spiritual of mercy kanang pag-ampo alang sa mga nangamatay niya, biblical man na. Dili man yung wala sa tawag anang biblical bisan si Kristo naghimo ana. Kay kung wala pa naghimo og kung dili pa doktrina og pagtuo sa Ginoong Jesucristo concerning sa pag-ampo alang sa mga nangamatay, pagkamatay nila sa di na matug menteryo mingon lang siya mabuhi ato kalitron. Kung ano ni adto pa man siya. Ngano nag-ampo man siya ang amahan. Ngano man kay practice na nila nga pag na ay mamatay mo adto na og mag-ampo para sa Yes, sir. kalag anang namatay. Yeah. Yeah. So Ang ako thank you. pong objection na kay ang lang po Sige, yung sige, sige. objection Okay, like, okay. like, Good, good. like yung argument is that, I know mostly it was based sa second Maccabees, di ba? Pero, it was considered, ayun na, gamit ng Deuterocanonical, pero sa among term kay it's an apocryphal book, di ba? So, and then sa original, sa OT nga canon, it was Jewish, right? It was Jewish canon. So, No, wala din siya na recognize ang Maccabees as part of after the Ben Joseph Akiba. yeah After after Ben Joseph Akiba. yes yes but Pero mostly at before the time Ben of Joseph Akiba, no. Pero before Ben Joseph Akiba, recognize uh gi-recognize ang tawag in Deuterocanon or apocrypha sa inyo nga term. yeah Nahitabo lang ang pagtangtang sa mga kanang giingon Deuterocanonical books or sa inyo pa apocryphal books 33 years o 60 years after si Kristo namatay og misakas langit. mhm. Pero gi-accept pod siya sir ang kanang mga apocryphal book gi-accept din sa Roman Catholic Church even sa Orthodox Church
I mean, Roman Catholic mostly like the Council of Trent. So layo na kayo, 1700 na. In response to Reformation, diha pa nigi-confirm gyud nga dili sa apocryphal kung dili part of scripture gyud siya. Kay ang original nga katong gather ni Pope Damaso yung commission si St. Jerome, wala pa man na accepted nga kaning mga apocryphal books. Gi-confirm gi-add na sa during sa Council of Trent, di ba? Sa Laodicea, Pero, sa Synod of Laodicea and Hippo. Like, sa Alexandria, sa naanay gitawag og kining official wala ko nag-question sa existing. Wala ko nag-question sa existence o kanamay na may different canons no, history of canons no. Pero sa imong giingon ako nga bisan sa Council of Trent diha na ginigi kuan sa Roman Catholic nga part ni sa kuan sa scriptures. Gi-finalize ba? Gi-confirm na gani na Mark ang simbahang Katolika pag mo reaffirm na wa nagpasabot nga diha pa nagsugod. Yeah. So the fact nga gitudlo na diha pa siya binding declaration. Diha pa siya binding na applicable and binding na daan. No. Binding na daan after Pope Damaso. Na. Reaffirmation na murag ug kanang kuan Mark, murag ug kanang extra ecclesiam nulla salus. Gitawag ini gidogma ang declaration sa Fourth Lateran Council. Giusban pag yun sa Florence. So wan nagpasabot nga pag-declare sa Florence wan gitudlo before no. Gitudlo nang daan. Same po sa scripture. So pag abot sa scripture naa na gisgutan ang simbahang Katolika sa Synod of Hippo, sa Laodicea ug Cartago. Yeah. Nagisgot na sila kung concerning ang official canon nga mao ni tuhan nato kay kana magud nga panahon mo magud na ang kana bitong kung sukan ba pagtan-aw ba kung unsa inspired o dili inspired. Ilabi na sa Old and New. And ang tawag ining mga personahe o mga karakter ana nga panahon na nagdebate kung unsa dawaton sa Christian scripture, Saint Agustin, Saint Athanasius versus kang Saint Jerome. Kasi Saint Jerome ang iyang gisunod kadtong Jewish canon. Like canon, yes. Pero giaprobahan sa Cartago nga appeal ang Deuterocanon sa tawag ining Old Testament. Mo na nga after on that hangtod nga niabot ni na-publish ang Latina Vulgata hangtod nga reaffirm na pud pagbalik sa ilabi na sa Council of Trent. Ang Latin Vulgate, sir, nag-contain ba to sa mga apocryphal books? Yes. That was the Bible 100%. Used for 1100 pila ka years or 1500 years mo. Yes. Naana. Mo bitaw nga pag-abot sa 1609. Ang tawag ining publication naagitong Deuterocanonical books. Ngano man kay again ang defense ni Saint Augustine at the time di ta pwedeng mo gamit og mga canons of scriptures nga wala gigamit sa mga apostol. Ilabi na ang Ginoong Jesucristo. Unya sa panahon ng Ginoong Jesucristo ang ilang gigamit Septuagint version, dili katong Palestinian canon. Kay nahitabo lang nga pagtangtang ug wa gidawat ang tawag ining Deuterocanon or kanang apocryphal book sa inyong termino after na kang Ben Joseph Akiba. 60 years after na. Si Kristo misa ka sa langit nga ginagamit na sa mga Kristiyano. So ingon ana Rimard. So man nga kumingon ka nga tawag ining wala na sa panon no. Gigamit na sa mga apostoles kani abto mabito nga gipangluto sila kay mo na ginagamit labi ng pag-ampo para sa mga patay. Nagtanong ako, sir, like, kay murag sa Latin Vulgate, murag tubit naman, ang mga books, murag wala man ako ng Maccabees na include sa list. Kompleto na. Kompleto na kay ang Latin Vulgate, Mang Good Mart, ang Latin Vulgate, ang Old Testament ana, ang Septuagint version. Kompleto na. Ang Septuagint version. Nipilit ka, Mart. Naway mo signal. Ang Septuagint version. Ang Septuagint version naa dito ang Deuterocanon. Nipilit imo ang video, Mart. Nipilit. Okay. Sige. So wala pa nakapag-follow sa mga pages. I-follow itong mga pages. RJ Roland Sanders Second TV. Paliapunto gamit na page. Kuya Apollo TV page. And RJ's Vlog 2022. Pwede siya mag-send din ng Facebook stars. Sa mga channels. So wala pa nakapag-subscribe
subscribe niyo nga itong mga channels dali Catholic Apologist International Official, Arjo Sandra II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawan Religious Forum. Ug pwede sa mag-send din ng super stickers, super chats, na super thanks. And ayun, sa mga katuloy gustong matabang sa itong program, pwede na niyong ipadala yung tabang suporta pinag sa mga account numbers, kung na sa mga screens, kung na nagadagan ng information, o ga pwede sa mag-message sa itong page kung very imitas yung pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.